isugod ang mga utang ug ang among kalapasan. Taon papasa ug ayaw hinumdumi. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Manaa usab kaninyo. Mga igsuon, padayon natong iampo ang kalinaw, kahusay sa tibuok kalibutan, ilabi na dinhi sa atong nasod. Ug ato sang iampo padayon ang ato mga benefactors and donors, nga hatagan sila sa Ginoo sa mga grasyang ilang gikinahanglan karon. Atong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalan kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluy-anon ta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Amahan, agaka o panalipdi ang imong katawhan o gihatag kanamo ang way hunong nga pagtahod sa imong ngalan ug ampingi kami kanunay diha sa imong gugma. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amen. Kinudlo gikan sa ikaduhang basahon sa mga hari. Unya gisulong ni Salmanaser ang tibuok Israel o gilikusan niya ang Samaria sulod sa 3 ka tuig. Sa ikasiyam ka tuig sa paghari ni Hosea, nailog sa hari sa Assyria ang Samaria o gibihag niya ang mga Israelita ngadto sa Assyria ug didto niya ang uban papuy-a sa Hala, ang uban duol sa Suba Sabor, sa kayutaan sa Gusan ug sa mga syudad sa Media. Nahitabo kini tungod sa pagpakasala sa katawhan sa Israel batok sa Ginoo nga ilang Dios, ang nagluwas kanila gikan sa kaulipnan sa hari sa Ehipto ug tungod sa pag-alagad nila sa mga Dios. Gisunod nila ang mga buhat sa ubang mga nasod nga giabot sa Ginoo ug ang mga buhat sa mga hari sa Israel. Gipasipad-an sa Ginoo ang Israel ug ang Huda pinaagi sa mga propeta nga nag-ingon kanila, ayaw na kamo pagbuhat og dautan ug tumanan ninyo ang akong mga sugo ug ang mga gimbutan sumala sa balaod nga gipatuman ko sa inyong katigulangan, pinaagi sa akong mga alagad ang mga propeta. Apan wala gayud sila magpatalinghog tungod sa kagahi nilag ulo sama sa ilang katigulangan nga wala motuo sa Ginoo nga ilang Dios. Gisalikway nila ang iyang mga lagda o ang iyang kasabutan nga iyang gihimo uban sa ilang katigulangan ug ang iyang mga pasidaan kanila. Nagsimba sila sa mga Diyos ug nangahimo silang bakakon. Nanig-ingon sila sa mga nasod
nga kasikbit nila bisan sa pasidaan sa Ginoo nga dili sila manig-ingon kanila. Busa naligutgot ang Ginoo sa Israel o gisalikway sila niya gawas lamang sa banay ni Juda. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. O Ginoo, tabangi kami sa imo tuong kamot. Ug tubaga kami. O Ginoo, Tabangi kami sa imong tuong kamot. Ug tubaga kami. O Dios, gisalikway mo kami. O gigunob mo ang among panalipod. Napungot ikaw, banguna kami. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot. Ug tubaga kami. Imong gitay-og ang yuta ug naabli kini. Ayuha ang mga liki niini, kay hapit na kini matumba. Gihimo mo ngang imong katawhan, mubatig mga kalisod. Gihatagan mo kami ug makahubog nga bino. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot. Ug tubaga kami. O Dios, wala ba kami nimo isalikway, aron dili ka na muuban. O Dios, sa among kasundaluhan, tabangi kami batok sa kaaway. Kay walay kapuslanan ang hinabang sa mga tawo. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot. Ug tubaga kami. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo naghatag og kaluwasan, dalaygon
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanino. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, ayaw kamo paghukom sa uban aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios ingon sa paghukom ninyo sa uban, ug sukdon kamo niya sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nagtan-aw ka man sa puling sa imong isig katawo, apan wala mo tagda ang troso diha sa imong mata. Unsaon mo man pag-ingon sa imong isig katawo, abi, kuhaon ko kanang imong puling, nga naa may troso sa imong mata. Maot, kuhaa una ang troso nga anaa sa imong mata, aron makakita kapag ayo ug makuha mo ang puling sa imong isig katawo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mutuo mo anang prinsipyo nga predestination. Kana bang gilatid na ang tanan sa Ginoo? Nga bisag unsay atong buhaton kung mao ginay pagbuot sa Ginoo, mao na gid na. Tuo mo ana dili. Nabtay mo ingon ako, namingon ko ba siya, kasuway sa kag-uyab-uyab sa una pa der nako, napo magito akong uyab. Nag-set man gani kog katulo, plano-plano nga magminyo sa lain-lain nga babae. Ingon din sila, destin giday kang mapari, Father. Nga mao gini pagbuot sa Ginoo nga mapari ka. Tuo mo ana? Buangon mo. Ang unang pagbasa nagsulti nga nindot og plano ang Ginoo sa mga Israelita, pero purting gahian nilag ulo, musupak-supak, mao na ang resulta na ananon sila sa mga kaulipnan. Isa naliwat man gud mo atong inyong mga ginikanan nga masinupakon. Musupak man mo sa akong kabubuton adto man mo magsimbas mga Dios-Dios. Unya kun ang Ginoo nagmahal adto mga tawhana ang mga Israelita. Nganong gitugot man niya nga maadto sila dito iyatong kabubuton dili ang pagsupak-supak. Amo na siya. So ang akong tubag ana ningon ko ang Ginoo nagplano to siya nako og duha ka buok, magminyo o magpari. Depende na nako og asay akong sundon. So dinhis kalibutan ang Ginoo maghatag ginatog mga options ba in life. Unya options man sa ato pa kitay magbuot mo nang doon natay kagawasan na atay freedom unsaon nato paggamit ang atong kinabuhi. Gawas nun ta ba? Maubita nang managrally ang kuan mga tao kay wa nami kagawasan. Magrally dayon kay mangayo og freedom. Kita sad sige tag celebrate ang atong Independence Day. Kay ngano man gusto kita og freedom kay mao man ay gift sa Ginoo nato. Free will, free choice, freedom. Pero ang pag-exercise sa freedom aron maayo natong pagkagamit ang atong kagawasan, mauna ang Ginoo nagpadala og mga propeta. Matud pa sa unang pagbasa, nagpadala siya og mga propeta aron pagtudlo nila unsay angay buhaton, pero gahi gi sila ulo. Ila na hinuong gipasipad-an ang mga propeta. O tanawa, ang katapusang propeta si Kristo. Pero before ni Kristo, si Juan nga magbubunyag, giputlan si Kristo gilansang sa cross. Mao na karon nagantos na ta niya. Singgit-singgit dayon tag-ampo sa Ginoo katong atong tubag sa Salmo ba unsa ti atong tubag? Tuo mo ato? Mao kana. O Ginoo, tabangi kami sa imong tuong kamot og tubaga kami. Kamo, musugot mo nga agakon mo sa tuong kamot sa Ginoo? Sugot dili. Unyag agakon mo sa wang kamot, sugot mo.
Unsa may tawag aning tuo sa in English? Right. Ang tuong kamot sa Ginoo muagak nato sa right way. Nya kasagaran nato ari gitas left. Ganahan ta. Nya ug diana sa tas left, mangandoy na sa tag right. Mga buangon kay tas tanan. Na karon pananglitan unsa may right way matud pa ni Kristo sa atong ebanghelyo, ayaw gyud mo panghukom. Ayaw gyud hukmi ang inyong isig ka tao. Ang lain aning translation, ayaw pakasada ang inyong isig ka tao. Ang lain pagid aning translation, ayaw timan-i ang mga sala sa imong isig ka tao. Karon hay may inyong kasagarang matiman-an igtan-aw ni tao ang iyang depekto o ang iyang kaayo. Kamong mga asawa, igtan-aw ninyo ros inyong bana. Sige, suway ko nagtanaw or di nyo makita huna-hunaa lang. Unsa dayoy inyong mahuna-hunaan, igtan-aw niyo inyong bana ang iyang depekto o ang iyang kaayo. Ambot lang ka ninyo. Ang mga bana, unsa sa kay mahuna-hunaan, ini kakita gidayon sa ilang asawa, unsa kay mahuna-hunaan karon, ang maayo o ang depekto. Kamong mga ginikanan, igtan-aw ninyo sa inyong anak, unsa may inyong makita, ang iyang depekto o ang iyang kaayo. Sige, una-unaan ninyo, igtan-aw ninyo sa inyong anak. Igtan-aw ninyo sa pari, unsa may inyong makita, ang depekto o ang kaayo. Ambot lang ninyo. Nigtan-aw sa pari ninyo, unsa mo say makita, ang depekto o ang kaayo. Ne, lagi mong pare ka niya, wag palit-palit og slatin niya. Ang dili di ay paghukom, maunay usa sa mga giya sa Ginoo nato. Nya unsa may iyang gisulti? Ingon siya, kuhaa usa ng troso sa imong mata aron makakita ka sa puling sa imong isig ka tao. Kani daghan kay ni siya og meanings. Kung nato gini siyang i-exhaust ba ang iyang makaya sa atong hunahuna, daghan kay ni kahulugan. Usas kahulugan ini nga kana ding atong makita sa atong isig ka tao, equivalent ra na siya sa puling. Unsa man ang puling? Gamay dako. Wa mo kailag puling? Speck ba? Puling. Gamay. Mura na siyag slat, gamay. Slat ba? Nya maura na ato dayang makaya nga makita sa atong isig ka tao. Muna, ayaw pagsalig, ayaw siyag hukmi, base anang gamay kaayo nimong nakita. Naapanay dako kaayo nga misteryo ang kanang tawhana. Nga wa nimo makita. Panalitan na inangawat sa inyong balay. Nasakpa nimo ni ambak yus bintana niya pag ambak kay natapilok man wa kadagan, so imong nagunitan unsa man dayoy imong isulti, sagpa dayon, kawatan ka, buanga ka, kawatan kang dako ana, di kulata dayon, wa kay batasan, nangawat ka, papriso ka, may lami nimong patio noy ana na to. Niya ang iyain taong gida, duha ka book cellphone. Dalisod na bag function ang usa. Wala na'y wifi. Kay depektoso. Niya imong gikulata. Niya waday ka kahibaw, nga dugay na day siyang waykaon, dugay na day siya nga nangandoy, nga makapalit og tambal sa iyang inahan, nga nagmasakiton, nga paralyze. Dugay na day siyang nangandoy, nga makapalit og gamayng sin, aron iatop sa ilang balay, kay ang ilang balay purti nagyong tua og mag-uwan kay gubao na kay atop, o kaha nangandoy bisag plywood na lang nga simple para ialis ilang bungbong, kay lusot-lusot na lang ang hangin sa ilang bungbong, gaya ka sa yuta purting pobriha. Wa na nimo makita, no? Gasigi day siya luhod-luhod, ampo sa Ginoo nga tagaan ta sila grasya, pero sige lang diang dimalas iyang kinabuhi, napugos og pangawat og cellphone kay ibaligya, yawat baka og gamay, nya gikulata pagid nimo, nya purti ninyong daghanag cellphones
gatinagutlog cellphone, duha ka book inyong sakyanan, kinural pagid inyong balay, na kay kwartas bangko, na pa kay kwartas imong negosyo, na pa jud kay kwartas imong pitaka, na pa jud kay kwartas imong hunos, og didto pagis imong safety deposit box, to pa jud kay mga daghang alahas didto. Nangulata ka aning balay nagyaka siyuta. Kawa ni mo'y uwaw. Tutok mo muna ako. Kahibaw mo anak. Kahibaw mo mutanaw. Nasakpan nimo imong bana nangabit. Unsa man dayo imong isulti? Adimal ka, bakakon ka, hudas ka. Ana. Ako nagtinarong ko nimo, nya ikaw nagbinuang. Ana deng ano? Hoy. Mao dayon na or balihon nato, bana asawa nangabit, kulatahon dayon. Sa dip ako makapatay ni mong buanga ka, pahawa dire. Ana. Amo man na. Kulata dayon, hugaw ka, ngabit ka. Na. Nya, mo na imong nakita. No. Nanindot kunuhay kay ka. Nya ikaw asawa, katong sige nimong yaw-yaw sa imong bana, katong sige nimong pangasaba, sige nimong panaway niya, wa daytoy labot sa iyang pagpangabit. Kanang di nakahapit mo tagad niya, saylo-saylo na lang, di nagi ka musukad og pagkaon para niya, di na gani ka mudungan og kaon, di na gani ka muhuga sa iyang kinanan, di na gani ka makig-istorya-istorya sa iyang mga problema og sa iya kang mga achievements, di na gani ka mo appreciate sa iyang mga achievements og paningkamot sa kinabuhi. Wa day nailabot sa iyang pagpangabit. Wa day kakaapil niya dito. Nda. Sige. Kana ding imong wakli-wakli ini kakaadlawon ighikap sa imong bana, imong iwakli. Nya daghang ikag pasangil, labad ang bisag unsa na lang. Basta wakli lang yun. Di wa day nailabot atong iyang pagpangabit. Mao na. Liningi ay mamudia. Ang pari masuko dayon o gamay ang kolekta. Sus, alkansi ta ning misaha. Nya ang nanimba di ay pulos gid ay way kwarta kay naghangyo taos Ginoo nga naay kwarta gasigi day ampo Ginoo in taon muhatag ta ning parian namo sa iyang kolekta. Bisag tatagan lami aning para palit biogesic, para palit og diatabs aning nagkalibanga na ning akong anak diri wa ko ikapalit. Ginoo in taon maluoy ta ning paria. Ana, ang pari mo gasigyaw ya wa gyud mo ikahatag kolekta alkansi ta ning misaha. Wa na tay misa din niya. Ana. Ato na ning i-dissolve ning misaha kay wa na ning kapuslanan. Ana no. Mo na buangon ang paria. Usahay ang atong makita sa kamatuoran gamay kaayo. Mao na ingos Kristo, kuhaan ang troso nga nag-ali sa imong mata. Ug unsa man ning troso? Ang atong garbo, ang kagahi sa atong ulo, ang pagkabungol nato maminaw sa sugo sa Ginoo sa iyang mga pulong. Mao na nag-ali sa atong mata, di na hinuunta ka kita sa tinuod nga kamatuoran. Sa dihang nasakpan sa istorya ba? Sa dihang nasakpan ni Bishop Chupilo Kamomot ang kawatan nga nagdana sa iyang kinawat nga kwarta nga budget kuno to para sa pag-renovate sa kumbento, wa niya kasabi ni aksyon og ambak ang kawatan sa bintana. Iyang gibadlong dong ay pag-ambak diha kay maabot ka silong lawom-lawom ra ba na og di ka mabalik didto, patay gyud ka. Ngari agi aring hagdanan. Ana nya kay kadlaw naman kuno to sa pangapi usa diha. No to nakalugar sila istorya nangapi, gipapangapi niya ang kawatan kay mula ka kuno kadlaw na ra ba. Pero wa gid niya kuha ang kwarta nga gida. Ana. Ya kaning ako da puno-puno naman lang sa ni pero mo kunuhay na istorya niya. Mo bay ako nabatian ba sa mga di man tingin marites kay maayo maning butanga di man ni marites. Nya nadugay na interview gid niya nga unsaon man na nimong kwarta ni kunong kawatan nga para ni sa akong mama nga operahanan wa gid ni hatag na mo kwarta padre nya sana ganing kinahanglan mamig mga 40,000 man siguro to ana kaning ako istorya ra man sa ni pero murag inana ang konteksto ba
Yan ingos bishop, ako rin man gihap, 30,000 ra ba na, kuwangan pa din na. Sige, dadaasan ang adto niya, mga sunod simana, balik dire, kay mangita kog 10,000. Ako nang punan. Nindot, ang gibatis kawatan paglakaw, nakaingon gid, yes, Lord, salamat kay Lord. Natubag akong akong problema. Nakita ni bishop, ang mas lawong pa, nga rason nganong nangawat tong tawhana. Kita wata kita na wata kita nganong daghan kay squatters diha. Wata kita sige lang tag ingong gasamok-sabok la mo dinhi, gasige mog squat dinhi. Ang ato ding itawag overpopulation tungod kay gapunsisok ng mga tao dinhi. Wata kahibaw nga duna day mga dagkong dato nga namalit sa mga yuta dito sa mga kuan, gipangkural ang dagko kay yuta tungod lang kay why papilis, why mga titulo ang nagpuyo dito. Bisag tag sobra na sila tag 100 years nga nagpuyo dito, sugod pa sila mga lulog-lula, gipanghinginlan nya, gibutangan day private property, no trespassing. Sa asa naman lang may bahala mo diha. Wa mo'y mga papilis, squatter mo diri, di ako'y title. Di ba? Yan mo nang di ay taon magpunsisok. Wa di ay mga developments nga gihimo para mga job opportunities o livelihood ngadto sa mga farmers. Wa gani karsada, na kana ganing amo dias kahugan na karon ay perti na mong paningkamot na initabang-tabang basin pa. Dugay na kay na way karsada. Mao na perti pobrehas mga tao, okay? Hasta gani pagsuhol nimo dito sa mangga, mas dako pang imong suhol kaysa halin. Ang inana. Wa man na makita, sige lang tang abog anang mura taga-abog og langaw. Una hinaot ang atong bag-orong administrasyon, makakita ni ana nga ang tinuo di ay nga giya mao ang Ginoo. Ang uyon sa kabubutos Ginoo, dili ang pagsupak-supak. Kabubuton bas Ginoo nga bumbahan og maayo ni Putin ang Ukraine, nga gubaton yun. Kabubuton nas Ginoo nga manglayas kini mga tao. Di ko motuo nga dunay predestination nga gilatid ang Ginoo nga niini karong tuiga, ikaw Ukraine, bumbahan ka ni Putin, ako ng kabubuton nga di gyud mo magkasinabot. Kana bunga na sa garbo, bunga na sa mga truso nga naas ilang mga mata, nga wa sila kakita sa mas dako pang hinungdan nganong naingon ani ang kahimtang. Ang ilag gubat lang gidayon, patay gidayon. Wa ta kakita nga igsuon day na nimo, kauban na nimo sa panaw dinhis kalibutan, gimahal sad na sa Ginoo, gihigugma sa na niya, ug duna nay daghang nindot pang moabot sa iyang kinabuhi kung tagaan lang naghigayon. Dili kay ditsuon lag pusil hangtod mamatay, bumbahan lang haron inig tuasik sa bomba, bungkag lampinig, patay tanan. Di ba? Nakana ding imong kaminyoon, dako pa kay na siya og possibility to become the greatest joy of your life kaysa mag-divorce mo karon, kaysa mo separate ka karon. Nakanang pagsigig kulatas imong bana nimo, porti nagdaghan naglagom sa imong naong, pwede di na nga mahimong source of your greatest joy in the future. Dili kay mo ditso lang kag biya, huwata nga malata imong naong. Nya pangutan ang Ginoo, ang ayan na ba kong mubiya, mingon din Ginoo, till death do us part. Di ba? So ay kuno nagsunod, di ba maliwat ka ni Kristo nga ang nalata niyang lawas diha sa krus, di na naong og tao ang iyang naong, purti nagyong bunuga, nahimo di ang agianan sa atong Easter joy, sa dako kayong kalipay sa kalibutan nga hangtod karon ato pang gipahimuslan. No? Man mo iklaro, sige na, nindog na ta. Mga igsuon, pinaagi ni ining hiniusa nga pagampo, ipadangat nato ngadto sa Ginoo ang atong mga panginahanglan, sayod kita nga siya tuburan sa tanang kaayo. Muingon kita, Ginoo dungga kami. Ginoo dungga kami. Nga ang Ginoo maguban sa iyang simbahan o mag-aga kaniya sa kanunay, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo dungga kami.
Nga ang Ginoo manalangin unta sa kalibutan, sa iyang kalinaw ug sa panalipod sa iyang gugma, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga ayuhon unta sa atong Ginoo ang mga masakiton ug wagtangon ang gutom sa kalibutan ug panalipdan kita sa mga katalagman, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga hikaplagan unta kita sa atong Ginoo nga magtukaw ug andam sa iyang pag-anhi, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa World Meeting of Families nga pagahimuon sa Roma ug sa Archdiocesan Family Congress dinhi sa Sugbo karong Hunyo 22 ngadto sa 26, 2022 nga unta mahimong malampuson, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Teofilo Kamumot sulugoon sa Dios, mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa mga proyekto dinhi sa atong simbahan nga pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Alang sa tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto nga hatagan unta sila sa Ginoo ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. Ang atong mga igsoong nangamatay makapahulay na sa kalinaw uban sa atong Ginoo, mga muyo kita sa Ginoo. Ginoo, dungga kami. O Amahan sa tanang kaayo, dawata kining among pangamuyo nga gituboy nga anha kanimo uban sa gugma ug pagtuo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Daigun ikaw, Diyos sa tanang kalibutan, kay gikan sa imong kamang ihatagon, nadawat na mo kining among gihalan, ang panubino nga abot sa yuta, o ginama sa kamot sa mga tao, mahimo silang kalanon sa kalagalang kanamo. Daigun ang Diyos, daigun ang Diyos, daigun ang Diyos ang tut sa kahangturan. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, dawata ang among halad kining sakripisyo sa kadait, maghinlo unta kanamo sa hunahuna ug sa kasing-kasing ug maghimo kanamo nga kanunay nga mahinangpon sa pag-alagad kanimo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maanaasap kanimo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nagibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay o matarong, Santos nga Amahan, Dios nga tunhay makagagahom sa tanan,
angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig. Duyog usab kami sa tanan mong mga anghel sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhono nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos na Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Usana sa kahitasan, daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Usana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesukristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og paan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto siya mga tinun-an ug miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mubalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesukristo nagahalad kami kanimo Amahan niining pans kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himuan nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuan nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso o mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga niya nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit kinabuhing tunhay uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw ang himayaon pinaagi ni Hesukristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom nga Amahan diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesukristo. Amahan mo nga na sa mga langit, pagdaygon
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan, hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahumugang himaya, hangtod sa kahangturan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang o mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagato ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento, gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, og nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, o marika sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo, ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Ang lawas ni Kristo. Amen. Lead me, Lord. Lead me by the hand and make me face the rising sun. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord. Lead me all my life. Walk by me across the lonely road of every day. Take my hand and let your hand show me the way. Show the way to lead inside your heart. Lead me, Lord. Lead me all my life. You are my light. You're the lamp
Magampo kita. O Ginoo, naghatag ikaw kanamo sa lawas ug dugo sa imong anak aron pagbag-o sa imong kinabuhi dinhi kanamo. Sa imong kaluoy hatagi kami sa dili kaduha-duhaan nga kaluwasan ug dad-a kami nganha sa kinabuhing way katapusan nga among gisaulog niining Eucharistia. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Usa sa mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diosnon nga kalipay. Nya mahitabo ra ni siya kung sundo nato kanunay ang iyang lagda ug ang iyang pamaagi, ang iyang kabubuton. Dili ta magsupak-supak. Salamat sa misunod sa atong Ginoo nga giimbitar nga papaliton og slat, no? Gahapon ang atong halin sa atong DOPS or Divine Unity, Prosperity and Satisfaction nga tag 1,000 per slot, nahalinan tagahapon og 120 ka slots. Pakpak. Salamat kayo. So nahimo ng 8,211 ang atong halin karon. Nya napay 45,789 ka slots ang nahibilin. Nya ang akong consider aning inyong gasa sa akong anibersaryo sa pagkapari ika-18 ka tuig, niabot na sad ang slot og 1,355 slots. Pakpak. Salamat ha. Di pa na ko inyo kung tagaan og 1,355 slots. Punan sad ni karon napay ugma. So karong Pitsa 22, karong Miyerkules, mao na ang atong feeding sa mga adtos mga kapilya. So atong paningkamutan, dasigo nato ang mga chapel leaders nga mobuhat sad sa ilang kuan. Pahinungod na sa akong ika-18 ka tuig nga kasumaran sa pagkapari. Iampo sag apil ang akong napo kakauban si Father Murphy Sarsunas, Father Junjun Almasol, Father Joselito Peralta, Father Roger Piloton, si Father Mar Balili, Father Jojo de Aquino, Father Christopher Amores, si Father Edgar Sundo, Father Dave Villasiran, o si limot na ko sa Father kaning Roy Bukag. Kalimot ko da. Atong sa silang iampo mag-18 na mi katuig sa pagkapari karong Miyerkules. So iampo nga magpadayon mis among paningkamot nga magsunod sa kabubutos Ginoo sa among pagkapari. Ang Ginoo nga anaa kaninyo. Maanaw sa kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Gihalad na ang misa, padayono nato ni pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Diyos. O sa